Usa sa bantayan sa Talisay City Police nga nagsaan sa mga tao karong holiday season mao ang baybayon. Lakip na dinhi ang coastal area sa Barangay Poblasyon sa Talisay City. Kini human hapit malumos ang 64 anyos nga lalaki nga naligo sa dagat. Ang biktima nga si alias Vicente, taga Dakbayan sa Naga, nagpakuyog siyang higala nga senior citizen usab nga taga Cebu City nga maligo sa dagat. Apan ang iyang higala wala maligo ug mas gipili nga mukaon sa Lechon Park. Ang biktima daling gitabang hangtod nga miabot ang Talisay Rescue Emergency Action Team Country. Gidala siya sa Tambalanan, diin siya padayong giatiman. Dali na. Kasi na-share ko, kuyog na, musulti siya na ko. Muna, natumba siya. Diha gapon. May gali, ikaw, anong itumbahan? May gali, dili, simento, bas. Ato lang siguro pahimang no, nga katong mga ligod diha sa kanunay, mag-amping ta, magbabinantayon, ilabi na og natay ka ng kondisyon sa panglawas.